Miga, miga, day. Unsa ni ka mo? Ano gawin mo daw? Ya, ang giilad. Ano giilad mo kanina? Ilad. Nasa ka-chat. Gopor. Ano ito mo gawin? Ayaw ba? Ano ito mo gawin ba? Ayaw lagi. Ayaw din, hindi ito mo gawin. Gab man ta ka good. Sana all. Di na ta mag-away ba? Di na ta mag-away. Gab man sa ko. Pitos pa lang. Hasan tayo. Di naman ta mag-away lang po. Gaway, boy. Gaway. Ano sila no? Takludaran sila doon mag-asawa na. Maguyab. Tigil ko na to. Uyog ta puli lang po. Uyog ta puli. Gaway lagi mo. Ito mo to, bay. Away mo to, bay. Kuan man ini kani gud kay namo ko koy bay ko yung shot niya. Sino nasakitan sa nako ba kay? Wala, bilak na yung ano, uyab, bay. Hindi mo na pasakitan ha, daw sexy ra ba o marina. Namukan na ba kayo? Iyo ko ninyo gami bay na. Ina siya na. Sige, ito na to. Oh, lamig na ba kayo ni mong uyab? Yung mga rang kasakitan, no? O gani. Uy, doon na to, bay. Uy, kayo yung uyab. Hilak ra. Miga, miga, day. Unsa ni ka mo? Ano gawin mo daw? Ya, ang giilad. Ano giilad mo kailad? Nasa ka-chat. Gopor mo kayo nun, nabinuang mo nun. Ay, tani mga gwapa, giilad ra. Siksi kay good. Ya, gisayangan na akong pagkababawi. Naong si uyab, murag, ano, lungon. Okay ra na miga. Miga, okay na miga. Ayaw na miga, ayaw. Sagdi na siya miga. Kini nga akong kagwapa. Ilang gitya. Kagwapa. Ilang gitya. Ayaw na lang mo pagbalik. Ayaw na mo pagbalik.